kukong akong kuan. Nga yang lote ni dire gyatag sa inyo. Ang kuanan inunahan ra nila. Naguna ra sila katong mga trabahante sa gobyerno. Pero pangguna mo, Ay panghatag ra. kay kuan man lasang man yung digos. Ang di paguna, katuro pang trabahante Oh. sa gobyerno. Wala napita di pa murag garison na sa apo sa mga. Wala mabuti. Wala ko kakuan. Kaya ang ikuan nila bagnot na niya, ingon ako lolo, naaptan man ako to. Kung sa kadako imong malibyuhan, kuralo na na. Sukod na na sukat. Dire ka. Sukat na ni metrosan. Yan ako kay mga igsoon dire. Wala ko suon. Tapan. Wala naman ko papa, wa ko mama, wa ko suon. Okay, igsoon. Wala ko mama, wa ko papa. Puro naman patay. Imong mga igsoon. Wala ko suon. Bugtong na pong ka. Natry mo asawa, taga dire po na siya. Matanaw. Sir? Ganun malagito ako naghilot o may sakiti. Ha? Ako lagi naghilot o may sakiti. Asal sugod. Bukton kumingki rin. Buyag. Bernis biaron sir. Martes. Buyag sir. Bernis biaron. Ingon gani ko nga nanambok lang nagdinuot sa hilag-hilot. Dagko ng braso. Buyag lagi ma'am. Ako pa nagkikulata sa sir, maningog magod ang ugat. Ano barato ba? Mao na yang ipangita. Yapioron ra, reklamo man pod. Napyo draman Sa man to ay sakito kahilota. Pero gamay sa Kutusan. Kutusan sa bawa. Ang naghilot ako tasi. kaya po mahuman ang iluta Kutusan. Ay bawa krambe yun rin. Kram katong sa gawas. Mo to first kram. Ganun, luyo Ikan sa ka. LYR, hanto dito balite, first kram. Ika lang, luyo ka kanyo sa gari. Gari naman, sa po na wala na Kasi nay buto basi nay blawan din. Ang dungog lang treasure ka nang anong LYR. Mo ni gidungog sa una. Ya mamanagot mo sa una. Naman nila ko kay mga kon sa una. Product ko kay mga pangsisimento ba. Anahan mo sa una. Unya, awa niyo ka ba? Sinaa dito gitaguan. Ay nakatindog unya. Ay puli istorya ni, istorya ni. Ha? Lebih kita ibarites. Ko barites. Marites lang. Di ka istorya. Hinay ragani na oh. Init daw na ba? Unsa na ingon init? Awareness ma'am. Ha? Mo power of love. Basta na iyan rin mga dinhi, init daw. Dugo mo na, di kadagan ba? So inita ana oy. Ang nakainit anak ko ang magjungkon. Kamot. Kung matistingan mo, patignitas mo kamot. Diba sir? Kung init ang kamot, basta na diferensya ang lawas tao. Muragi kuan, muragi dagdaban.
na naghilot nimo uli ko kat dungog na ninganga ka diha. Sa lugar ka sa Ras, sa Bindis, Maliki yun eh. Market ni. Maliki. Kinuntan niya mo na, undang nga po ang basa ha. Sa pagkaayaw na to ane nga. At pinapaningkamot, Eric Hilot, hindi mo dyan mawalang. Kaya nagbabad man sa inini tubig. Wati na mo inom, sigarilyo. Di ba wala maka? Oh, wala na. Isda nga na yung kaliskis, bawal ha. Ang isda nga na kaliskis bangos ra man gyud og tilapia. Ha? Bangos ra Lapu-lapu, tilapia. maya-maya, tamban. Bulad nga tamban ay pagkaon. Samo, parang bulat. Bawal ka na. Lami mo gano? Hindi, wag Di po na siya hingaon kaayo ka ng mga bulat. pusi-pusi ra dagmay kaayo. Gana ganing sinabawan nga kanang isda nga kuan barilis di mo gyud na mukaon ng unod sa bawray higopon. Init daw kayo. Kana gyud yang ginuo di ba? Ayaw, lagi na. Kana maglakaw siya bakilid, sungkod man duha ka buok. Ang subidag bakilid. Duha ka buok na. Ang nilakangan. Nako si Aro duha na magina ka buok na. Siyaro? Maglugsong, duhay sungkod, magsubida, duhay sungkod. Init. Mo na iyang gusto, kanaing anak pagkahiluta dyon. Kanino? Hindi pa ningot og pugong. Nagbaboto ko na ko tanan. Kita. Ay, namin rintan balik niya. Katong tao, nga nanawag. Oo. Ang tahilap daw yung papa. Iyang papa. Kita muli niya. Ay, namin rintan balik niya. Sagaran dyan mga ilaran. Pero namay mga batanon kung kita ko sa YouTube. Baka mabatanon. Oh, katong napas mo daw kusog. Unsa to? Kita ka to. Katong City. di daw siya kapindog. Na City, na 22. Basketball daw. Unsa to? Dagan. Samot ang katiguang. Asa mo itong makiguang? Sagaran Kaya dyan. inang mag-basketball maligo man. Mauray kamatian. Adi po mamatay. Duson lang ka. Pero nato nadunggan ako Apo yung pan nga. Pan jud, bugto jud. Oo, nato nadunggan ako namatay. Uy. Grabe yun, nalimang kag basketball no? Oo. Ya. Singot kaayo. Katong taga-sulok, kay upat ka game. Kumatag upat ka game, relax daw sa mga sa kauras, Oo. maligo. Patay. Pagapot dali murag robot. Na. Nintin ako to. Murag kaunon, kapito. Naayo rin siya. Ayun. Siya rin naayo ng hilot na turkey. Nga, di ka mundang, Hmm. bisan sama pa na to naghilot, di po ka mundang, wala yapon. Oo. Ayun na pahilot. O Hindi yun man yan. yapon ka mundang basa. Sigusig lang kasi mong gibayan. Bayad-bayad ka, niya maghago-hago po ko. Oo. Hago po may taon ni watay ka, amanan na nimo. Ganun paghilot. So man, siguro naghilot nimo. Uy, niya, di mo ka mundang. Uy, kaayuhan. Di mo po ka maminaw. No? Naminaw na siya. Sorry ko to sa trikisa. So, sorry lang ko bro. Ayun ako. Ayaw. Yan, di ba wala na. Ligo daan. Bago basketball. Oo. Yan na. Okay pa. Kung mag-basketball daw, matrapo na daw sa uga. Anak lang. O di okay. Kontra sa
Magkinuan ka sa imong lawas. Kapag mag-basketball, nya magpaulan ka. Ikaroon po'y mag-antos. Galing mo eh. Galing. Ha? Gigaling. Shout out guys sa Malalag, Davao del Sur. Mana? Wala pa? Kung makahimo ang biluta, oy. Kanang hilota, way makahimo. Way makahimo. Ako kada gabi, kada adlaw gyud man nangayo gyud ko kondisyon. Kaya ako mo trabaho, ko mo hilot ko sa katao. Kaya ko kondisyon. Ikaw ko kondisyon. Lagi. Na, tingala man tag. Para anang pagkahilota, diin magsilbi. Ako sa una di man ko manghilot, magpahilot ako ko. Wa pa jud kinadagan ako gyud pero wali ka parehas ko ang gihimo ko. Oy, Dagan mo ko gyud ana. Ko anak ko. Kulang anak ko. Pahilot ko ko. Di man ko manghipahilang ngita, bayad lang ko, no? Dan anak ko kulang anak ko. Nya dili kayo duso. Karon pa ko kapwa ng hilota yung ana, oy. Hasta ilong apil. Oo, kay para mo taas gamay. Ay, ayun. Ayun. Masa dili man ingon ang ano pero Yagi mo jud ko sa mga uban jud nga mga kuanay. O, mao gani. Naka-experience man Apot yun nga ka. dito sa layo-layo. Ah. Isting yung tag sa tong maayo man di. Ganito sila gipang istorya nga nangadto daw sila mananambal. As no napita? Kalina, aw. Magsangan, asa to? Pare daw na, asa to? Pare. Nya. Sila maayo daw, maayo. Kaya nang-ayaw daw sila, nag-iabot lang. Oh, maayo gud di kanayo no. Sabi na ayaw, na ako'y mayong wa. Ang uban, mayong naayaw, ang uban wa. Ako basa ako. Ay luta lang ko. Paminawa lang ba mo? Paminawa lang ka ugmag na unsa mo. Oh, yun. Ay nga mapuputan uta man ko na unsa. Yung murag wa daw ma. Murag ikulata man jud ko kagahapon pa pagkaugma. May pamaon. Labi na jud ka na sakit ang likod hawak ay sos. Masakit ini kaugma. Mura ano? Asa man to? Ano na? Ya mas, lami pag mausban pa jud. Ah, wala na. Ano? Sir, kabito na nawag din. Lato-lato mo sarang. Sir, sir. Yan pa yung karate. Ilot ko si sir mo. Yan gibate. Lagi. Ayo pa kayo nila ba? Layo ni malalag. Malalag? Kadaghan na mi diri ay, balik. Hindi ni mga ilot. Balik man gyud sila. Ganahan man sila. Balag, Agad, sir. balag daw sakit. Ay, nindot ninuon daw to. Agad. Gawas din mga ano. Ayan, bangon to. Ay pagpasa karon ha. Ya karon ako ma, di sa tamaligo. Amo kay masuk ko di kaligo. Ngayon na kabaho nimo ay.
Dito ka eh. Ya undangan na to ha, itong sabot na to. Ang humol si Nama Nini. dahil may sikreto di ay. Wala kong gabon. Nambula na sinan. Buha na siya gabon. Asinan, nga bitsinan ah. Among gaya. Ayaw na, undang na. Tanglaran. Nalamig na ba kayo sa mahumol? Tuslop, tuslop. Tuslop sir no? O, Lamig kayo. Paminaw na naman ang buong silot ang kukugod. Ah, Maraming silot. Ah, Lamig kayo paminahon. Nya mabog na po. Aking buhay na po. Oh, yung pagkabugnaw na, pagkaroon ng gugma. Okay, kumusta naman eh? Kaya ang bagaw, bibitay ang pikas. Nadumduman rin niyang mga hilot niya. Ha? Nadumduman rin niyang mga hilot niya. Kanang, kalami iundang. Komportable. Kalami undangan. Di kalit naghuot yan dughan la. Usap na ni mamatay ng sirupo ani. Ano na lang niya, plus yan na. Di naman ko kang ginhawa. Inom na Pepsi. Tambal. Ah, Tambal. Pepsi. ako lipay kayo ko. Nasa. Andik ko Pepsi. Ah, so. Di mo kadadlaw. Oh, mubalik ra gihapon. Kanang pan lang kanang bitang mag-abli ko niya isa ka baso. Ano na ko. Mura man gud og mingangon ka ba? Nung kakaroon ang mayroon yung naundang. Ay, undangan yun na. May RC. Adik ko. ito nila. Ano sir, mamain ako. Ito to anak Jesus, ma'am. Ayun na. Ito to anak san oh. Ano saan yung paro ba yung Jisek? Man, inom daan bago mo larga. Yo may tambal. Adi, inigapit niyo ba? Hindi ba? Oo. Naman na mahatag ng tubig. Mga mong tubig, mahatag mo na lang. Naami dagat to. Naman mo na. Ako man, biyahin na.